kining issue sa pagpakatao pag-usab to be born again. Nahimo na gid hinuon ni siyang relihiyon, born again. Nya mo ingon din, dili mo maluwas kung dili mo masakop sa among born again. Ay na mas Bible, kinahanglan ka ma-born again. Hasta ganis Nicodemo nga magtutudlo sa balaod, galisod pagsabot ani, kana naman hinuon sila nga mo'y hambugiro kayo nga maluwas ka basta ma-member na ka sa born again. Kamo kasabot mo unsa nang born again? Matao pag-usab. Again man. Kasabot mo ana. Matod pang Nicodemo, unsaon pagsud sa dakong tao ngadto tiyan siya ginahan nya ipanganak og usab. Pero gi-explain na nagahapon sa sumpay man kana di ang bunyag, no? Ang bunyag tubig o espiritu. Ang makapatao nato pag-usab kana bang Espiritu Santo. Mao'y makapahimo natong bag-ong tao. Pero kay matao man pag-usab sa ato pa, tao ka kaniadto, pero karon murag di nakatao. Mo nang himuon ka pag-usab nga tao. Ibalik ka ba? Kaya man matao pag-usab. Sa ato pa karon, di na kay katantong tao. Pangutana ng imong tupad, na tao pa ka. Okay, klaro man, born again. Sa ato pa, matao pag-usab. O dato pa, di na kay katao karon. Daghan kay nato di na kayo tao ang batasan. Hayop ang batasan. Labi na yung magsigi nagsuyop, hayop na batasan. Magsigi nagpangurakot, hayop na batasan. Di na kaila siyang isig katao. Tanawa ng mga hayop, tanang pagkaon iya, na imudool, sikmat. Anam na. Kamusad, dili mo yung anak. Sige pangangkon, ako ning yuta, lapas ron diya, kiha ti kang buanga ka. Anak, papriso ti ka, pabayron ti ka. Anak, dili mo yung anak. Bo, sus, din akatao Kanang magsigig dumot, magdumot. Ang tao, ang tinuod yung tao, sama ni Kristo, mahigugma man. Kanang kasigig dumot, tao pa na. Mura kag manok, anang mga manok hiniktan, gadumot man na. Tanawa, abot nila dito sa buwangan. Labok yun na. Nga naman, gadumot man. Niya, ang saman, tao pa mo o manok? Ikaw ron, asawa ka, wa ka magdumot sa kabit sa imong bana. Niya itong mga 10 years ago. Gabuwag naman na sila gahapon. Pero 10 years ago, sugod na sila. Niya, wa ka magdumot. Oh, nagdumot ka. Di ka tao. Hayop ka. Tanawa na mga iro. Di ba, dumot sa na. Binigduol. Katong iro sila. Ano yun? Dumot man. Nga ikaw, dili ka murag iro. Inikakita ni mo anang sigig panglibak ni mo. Masig murag kag iro. Ano sa ng animalay? Mauna kinahanglan ma-born again. Diri sa unang pagbasa, diri ang hulagway sa mga natao pag-usab. Nahimong tao pag-usab. Unsa may ilang batasan, wa na sila mangangkon nga sila'y tag-iya. Kinsa may tag-iya sa ilang mga bahandi, ang Ginoo, ang simbahan nga girepresentahan sa mga apostoles. Mo nang si Bernabe gikutlo man to dire nga iyang gibaligya ang iyang uma, ang iyang yuta, iyang gibaligya niya ang halin, gihatag niya ngadto sa mga apostoles ug ilang gibahin-bahin sumala sa ilang panginahanglan. Mao na nga ninggawas diha nila adtong mga tawhana ang grabe kuno kaayong gahom. Ang ilang pagsangyaw giubanan og dagkong mga gahom. Ang tao nga tinuod mga igsoon gamhanan. We are powerful. Si Jesus gitawag nato si Jesus og tao nga matuod. Nya tungod siyang pagkataong matuod, makapapahawa siya giyawa, makaayo siya mga masakiton, makabuhi siya patay. Kay tao siyang matuod. Kamo, makapapahawa mo giyawa.
Di ka tao? Di ka tao. Kaya ang taong tinuod makapapahawa gyud giyawa. Tanawa ang mga apostolis, nagpapahawa sa sila giyawa. Unsa may misyon sa Ginoo sa mga mutuo kaniya, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Papahawaan ninyo ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ako mong gihatagan niining maong gahom. Mao kuno nay gahom sa mga taong mutuo sa Ginoo, kanabang mataw pag-usab. Kay ang tinuod nga tao mao si Kristo. Iyang gipakita nato unsa gyud ning tao. Mao na si Maria nahimo sad siyang liwat ni Hesus nga taong tinuod, o gipakita sad ni Maria unsa gid ning tinuod nga tao. Tanawas Maria, gipatay iyang anak, nasuko. Umaw na tinuod nga tao, di masuko og patyon. Si San Pedro kalungsod gipatay, nasuko siya sa gapatay niya. Tao na to siya pag-usab. Si San Lorenzo Ruiz gitorture, gipatay, nasuko siya sa torture niya. Ito bag. Unya, unsa man na siya? Natao to siya pag-usab, kay ang tinuod ang tao di gyud masuko. Sige, daghan na mamug nakatunan sa tinuod nga tao, lingi ag usab ng imong tupad. Ingna, unsa man jud ka karon? Tao pa ka o di na? Ingna. og moingon gani ka, ay masuko pa man ko. Di pa kay katao, kinahanglan pa kang matao pag-usab. Kaya di pa man jud ko kadawat aning akong silingan. Kaya grabe man kay sa gibuhat nako. Dili pa ka taong tinuod, kinahanglan pa kang mataw pag-usab. Nakaroon unsaon man pagpakatao pag-usab, tubig o espiritu, bunyag. Unsa man ang bunyag nga gidawat ni Hesus, katubitang gipangutana siya sa iyang sa to giingnan siya sa inahan ni San Juan batog ni Andres, anak ni si Bideo, ningon palingkura ang akong anak, hangyo ko nimo nga inighari na nimo, mulingkod ang usa nakong anak sa imong tuo, ang usa sa imong wa. Nga ningon din si Kristo, makainom ba kamo sa kupa nga akong imnan, makapabunyag ba kamo sa bunyag nga akong pagadawaton. Unsa man ning bunyag nga iyang gipasabot, kay katong kupa mao man to ang iyang pag-antos. Unsa man ning bunyag, ang iyang kamatayon. Mo nang ningon siya diri ni Nicodemo, kung iisa na ang anak sa tao gikan sa yuta, kabigo nako ang tanang katawhan ngadto sa Dios. Pasabot di ay kining bunyag mao di ay ang pagpakamatay. Mo nang simbolo gyud bunyag mga igsoon, gipatay ang imong daan nga pagkatao nga mao ang tao nga naay sala, o gibag-o na ka isip bag-ong tao, balaan na tao, anak sa Dios. Niya ka mo, andam ba mong mamatay? Kanang yung physical death ba? Kanang muhunong ang imong ginhawa, andam mo dili. Ang mahadlok ana, dili pa mahimong tao. Kanang mahadlok mamatay, di pa na mahimong tao. Kay ang patay ra gyud maoy mahimong tinuod nga tao. Katong akong gisgutan nga dili na mangangkon, ang patay di gyud mangangkon. Ang patay ba mangangkon pa din ang patay di ay? Wa na gina siya giangkon ang iyang mga alahas, ang tanan gyud kato mga laptop niya, mga cellphone, ang iyang mga asawa, anak biyaan ginas patay, mubiyahe gina padong sa bahak. Di gina siya mawilo. Uy, ang akong anak. Uy, ang akong balay. Dili. Iduot gina siya pa dong sa bahak. Tukaran dayon og hindi kita malilimutan. Ana dayon. Muna itukar. Musugot na gina siyang patay. Niya ang patay sad din agyod masuko. Isod anang lungon, kamo kuno be karon ninyo isod mo na kos lungon, masuko mo, pwede na ko binuang nga. Pero ang patay di gyud masuko.
Bisag isod og lungon, hayaon pag yung tagpila ka adlaw, sige intawong antos higda kamo kuno antos kuno siyam ka adlaw kuno be higdaan ang nanggamay kay higdaanan nya wag gyud kay lihok-lihok dito mo okay ka na nya agi-agian ra ka wag gyud mo tagad nimo sige lag sugal dito atong gawas nya sugot ka og ang patay di pa gina siya patay na pangasabaan gyud mo isamok ba ninyo inyo po kung pahigdaon na ning alimuot kay tanan. Di man gani masuko ang patay aning kabuang nato karon sunogon ang patay ang lawas ba sunogon babe naamang Pascal Candol diha kinsa di mo volunteer bisug ba na kung kamot riare bisag 5 minutos lang ina ko masuko mo pader ay kung sunog-sunog pertim kina kung atiman na ni akong kamot imong silaban na ng Pascal Candol ay kabalaka kibalaan man ning sigaha ya kanang krematorium balaan ang kayo diha nga maabo man imong lawas mo reklamo ang patay dili oy mo na kinahanglan gitang magpakamatay nga nga kung common nga term ani magpractice tag patay-patay buhi man ta buhi man di practice na lag patay-patay kay mamatay man kita bisag musugot kag sa dili gitawag na siya og imposed death. Kana bang mamatay nga mohunong atong ginhawa maglimbag-limbag ta kay di kita gustong matay pero patay lang gyapon imposed death na siya pero nindot kay nang gitawag og accepted voluntary death mo na ningon si Kristo og si San Pablo sa ningon sad ako giisip ko nga akong kaugalingon nga patay na diha ni Kristo og kun buhi pa ko karon si Kristo na ang nagpuyo dinhi kanako. Mo nang ningos Kristo, mura ka nagdadon sa hangin ba, bisan asa na lang ka dadon, sugot na lang ka. Mo na ang mga apostoles, bisag asa sila padtuon, muadto sila, wa na sila gikawilihan nga pamilya, wa na sila gikawilihan nga balay, yuta, kwarta, o kaugalingon. Kaya nga naman, giisip na nila silang patay. Og diha ni sabwag og maayo ang pagtuo nga niabot din his Pilipinas ang pagtuo nga Katoliko 500 years ago. O karon gipahinomduman ta nga kining 500 years nato nga gisaulog nga pagtuong Katoliko dinhi sa Pilipinas nagsugo dinhi sa siyudad sa Sugbo, this is a gift. And we are gifted by this, and let us also give this as a gift to others. Mo nang atong tema, gifted to give. Nya si San Vicente Ferrer atong gitawag og model, our model of a gifted giver and miraculous healer. Nganong miraculous healer man? Naliwat man siya sa mga apostoles nga magsigig panghatag sa tanan. O katong mga unang disipulo siging panghatag sa tanan nga gidescribe diri aduna sila'y dakong gahom sa pagpangsangyaw, giubanan og gahom, miraculous powers. No? Sige karon, suway na ninyong practice ang akong giwali karon. Pag practice mo patay-patay, daghan kay moingon nagmilagro ka. Sa una, pag-ika ni mo dito, gayaw-yaw ka mo, pangmata mo diha, musimba pa ko, pangmata na mo diha, panglimpyo na mo. Yaw-yawan kay ka ba? Nigabot sa inyo, ga-practice na magkagpatay-patay, ang patay, di naman gina mo yaw-yaw. Di na ka magtingog, magsigid lang kag kanta-kanta, kalma na kay ka ba? Magliningi ay ng imong mga anak dito, unsam nas mama, wala lagi na nagyaw-yaw. Siya nga, nagmilagro sad. Ang imong bana, maulig ka adlawon sa una, hapit na lang nimo bugnoon, yaw-yaw pa nimo, hangtod buntag, pero tigin nimong isuga. Nya karon, magsige ra jud kay ingon niya nga, I miss you. Mohana nimong bana maghigda ba? Nagmilagro sa ning yawa aday. Wa masuko, wa magyaw-yaw. Nagmilagro. Ano? Sa una, di jud ka mo sukad og pagkaon sa imong bana, di sa nimo siya uban nagkaon, nya karon imo na siyang uban nagkaon, nya ikapag unsa imo coffee or tea. Ingon imong bana, milagro oroy ka. Ano? Daghang kitang milagro Labi na gyud og katong nangutang nimo ikasugat ninyo may ka quits na tong utang dai. Nagmilagro. Dakuan ning milagro. Di ba? Kadako ng milagro dai quits na to. Happy Easter. Ano? So ming tulo nagmilagro ang animal
Labi na gyud ang kadakong milagro, imo na gyud ang gubon imong koral kay padak-an imong agianan sa imong silingan nga naglisod og agi, mingon gisla nagmilagro na gyung panuway dako. Pero muila na siya nimo nga usa nakakatinuod nga tao nga nibati na sa ilang panginahanglan. Manindog na tayo kay murag wa gyapon klaro.